Si Jesus nasayod na dili na siya magdugay din his kalibutan, mo nang sige gyud siya train sa iyang mga pinili nga mga tinun-an, ang mga apostoles o kato mga disipulo niya. Unya gipaambit niya ang gahom. Mo ni ang nakanindot ni Kristo isip leader, kay dili ra ang sugo mo iyang gipaambit ngadto sa iyang mga sumusunod. Gihatagan niya gahom nga pariha gyud sa iyang gihuptan nga gahom samtang tao siya din his kalibutan. Ug unsa man tong mga gahuma, matud pa niya diri, lakaw mo, isangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Ayuha ang mga masakiton. O kanang pag-ayog masakiton, buhat man na ni Kristo. Iya sa nang gihatag nga gahom ngadto sa nagsunod kaniya. Nya sunod, banhawa ang mga minatay. Siyunan gana, banhawon ang minatay. Linyay mong tupad, ing gigamit na ni mong gahuma. Nakasuway na mo nga ang patay inyong gibanhaw. Pasabot, wala jud ka ni gamit, pero gihatag na sa Ginoo nato. Nya hinlui ang mga sanlahon. Okay, ang kanang sanla magud sa una mo nay sakit nga way kaayuhan, unya ikauwaw kayo na sa mga tao nga natapta ni ana. Abuga ang mga yawa, kanang pagpapahawa og yawa, gahom sa nato. Gilingian sa imong tupad, ing napila na kayawa imong naabog. Pangutan na ba? Base ninog na naghan ang yawa sa inyo, ha? Maudan nang naimo ingon ako, pader, kana ganing daghan kay kog mabatian diring tingog. Pwede imong bendisyonan akong kwarto kay or akong opisina kay daghan kay mga tingog nga makadisturbo nako, hadlok nako musod. Nako niya inighuman akong blessing og mosamot kadaghan, ako'y imong pasanginlan. Nga naman, kay ang tinuod yung problema, dili tungod kay wa blessingi ang kwarto or opisina. Ang tinuod nga problema, ang nagpuyo didto, ang nagtrabaho didto, wa mo gamit sa iyang gahom. Unay problema? Dili ang problema ang masakiton nga di maayo. Hala, siging pahiling, siging healing, siging healing. Pero ang gihilingan, binunyagan, nagsigig simba, wa mo gamit sa iyang gahom. Di ba? Gipakatug lang. Paragod nato god, kitang mga Filipinos unsa may atong gahom. Isip citizens of the Philippine country. Naa sa konstitusyon. We are the government. Government emanates from the people, for the people, of the people. Pero nga naman nga purti mang pangawat aning ato rong mga leaders. Nganong wa man gina sila mabadlong, nganong wa man gina sila mailisi. Tungod kay kitang mga Pilipino, sige lang duko, di gyud mo tingog, di sa gyud mo insister paggamit sa atong gahom. Labi na gyud ang pagpapahawa anang yawa sa korupsyon. Panahon sa eleksyon, dawat lang gyapon ta silang ihatag. Ako di man gyapon kumusugot anang moingon nga gihatag na dawata lang kay total imo man ato man sa nang kwarta. Ayaw dawata. Tudloi sila nga ayaw na ipanghatag namo kay amo na gamitan na sa pag-alagad namo o sa pagtuman sa imong mandato. Dili kay ipanghatag na nga imo ming ulu-uluhan nga ikaw kunuhay mo mayong manghatag. Kay ang tawag ana, unsa man, vote buying, panikas, basta panahos eleksyon. Kanang way eleksyon, paghimog mga proyekto, sige ramon sa panghatag, mao bago nay gisugo nato anang mga executive, apil ng legislative, manghatag man sad sila maayo na, perting dagko ag budget karon ay.
2026, 6 point, pila na sana? Basta murag 6.6 ba to o 5 ba to? Ang atong budget na sa trillion. Nya ang ato kunong income na aras mga 4 trillion. So pasabot, utango na sad ang around 1.5, 1.6 trillion. Nya kurakoto na sad ang labing minus 1 trillion. Nganong wa man na sila mabadlong kay wa na to gamita ang atong gahom diha sa konstitusyon. Kita ang mga tao mautay gamhanan, kitay ga-elect ana nila. Magpadara man sa taan ang ilang hatag-hatag. Nganong magpailad pamanta kay wa ta mo gamit sa atong gahom. Mo na bitaw inigrally na to, labi na magrally, nya dako nga rally, tawa di ba mga ratol ng ato mga government officials magkabuang og pang-hire og mga pulis, sala thousands mga pulis in town, luoy kayo pabantayon anang karsada. Nganong nag-hire mo mga pulis, mga executive nga kanang garali diha imo man ang employer imo man ang amo. Kalisod sa dana ang amo mo duol ngadto siyang sulugoon, ang sulugoon gapaback up og pulis. Unsaon man niya, iyang hinginlan, iyang babagan ang iyang amo. Tanawa unsa kabuang ang ilang gibuhat, ang amo nila ilang ipadakop sa pulis. Unyag musulti ang ilang amo nga wa ko kauyo nimo kay kawatan kay ka, ilang ipadakop. Ngano man kay nagrambol na ang atong paggamit sa gahom. Ang ato na noong gitan-aw nga gamhanan, ang ato nang sulugoon nga naa galingkod sa gobyerno nga atong gi-elect o gi-appoint. Kanang mga nag-appoint, nahimo na silang gamhanan og ni-appoint tungod kay ato silang gitagaan og gahom pinaagis eleksyon. Ang ila untang i-appoint kanang mo represent sa panginahanglan sa mga tao. Kaso lang, tungod sa atong wa paggamit sa gahom, ang yawan-o nilang tumong sa atong gi-elect, mao na hinuoy ni patigbabaw. Parihasad sa yawa, dinis atong kalibutan, nganong kusog kayo ang yawa karon? Corruption, kanini ang mga sexual nga mga yawa, kanang lust, kaning sugal, kaning drugas. Nganong kusog bang kayo na siya karon? Tungod kay kitang mga gitagaag gahom sa Ginoo, wa ni practice. Inig-ingon kolore inyong buhok, kolor sa dayon. Inig-ingon kiskisi inyong kilay, kiskis sa dayon. Inig-ingon inom og pills, inom sa dayon. Inig-ingon nga palaygit, laygit sa dayon. Inig-ingon abortion, abortion sa dayon. Inig-ingon puyo-puyo, puyo-puyo sa dayon. Inig-ingon same-sex union, same-sex union dayon. Wa gyud gi-check. Wa gyud gi-check. Nauyon pa ba ni sa kabubuton sa Ginoo? I-check na to. Muna diri sa atong unang pagbasa, niingon ang Ginoo dire, nag-ingon ang Ginoo ang balaang Dios sa Israel. Matuod gayud kini o mga tao nga nagpuyo sa Jerusalem. Ang Jerusalem mao ni nagrepresent sa nasod sa Ginoo or syudad sa Ginoo. Dili na gayud kamo maghilak. Kanindot es planos Ginoo no? Di na ta maghilak. Ilingi ay mong tupad. Inakarong tuiga, wa dyo kakahilak. Ug wa kakahilak karong tuiga, congratulations. Pasabot, naa kay Ginoo. Ana, wa mo kahilak ako, kahilak kong kausa. Wa ko'y Ginoo. Ang nakanindot dire, niingon manggod siya, ningon siya diri, ang bisag ang Ginoo naghatag kaninyo sa pan sa kaguol og sa tubig sa kasakit, apan dili na
magtago pag-usab ang inyong magtutudlo, kundili inyo hinuon siyang hikitan, kung motipas ka sa tuo o sa wala, hibatian mo ang iyang tingog diha sa imong luyo, nga moingon, di ara ang dalan, subaya kini. Pasabot nako ba? Ang Ginoo pinaagi sa Holy Spirit, gasigi gina siya tudlo nato unsay atong subayon. Ug kamao lang tang maminaw sa Ginoo ang atong gahom nga iyang gihatag mulihok, kay tudluan man ta niya unsaon pag gamit. Nya kun ato na siyang sundon, matod pa dire, munindot day atong kinabuhi. Ang mga binhi nga atong gitanom, mamunga gyud, nya mulambo gyud, unya iya pag yung pamatyon ang atong mga kaaway. So di na lang ta mangaway, ipapatay na lang nas Ginoo. No. Wa man siya maingong pangaway kamo. Naingon ra siya, sunda ko ninyo, ako lay patay anang inyong kaaway. Vengeance is mine. Mo na gisultis Ginoo. Forgiveness is yours. Vengeance is mine. Karon ay naglalis diha sa kanang bag-ong nahuman nga taytayan sa Davao. Unsa nang taytayana, sikat man aron social media. Nindot sad nga taytayan, moro sad atong sisilix dinhi ba. Kay ningadto ang atong presidente kuyog sa iyang pipila ka kuan sa DPWH, kay ilang gi-declare nga mao na ni ang ikaupat nga legacy project sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Niya kay ang mga taga Davao kay bao man sila nga kinsay gasugod ana. Mayor pa man di ay si VP Sara ana. Unya ang nangitag funding mao si former President Rodrigo Duterte. Mga 1.5 billion ang gihatag sa China, Republic of China, para ana wa gi gasto bisan gamay ang Pilipinas. Murag regalo na sa Republic of China ngadto ni President Rodrigo Duterte para sa gikinahanglan sa ilang syudad sa Davao, diin si BP Sara maoy mayor. Nya karon pa siya nahuman, gasugod na 2018 kay ang papers tanan, ang pagtrabaho karon pa nahuman. Nya giangkon sad ni kuno kamo nalay check ana og hain nila gasultig sakto, kay matod pa ni President Bongbong Marcos sa iyang declaration 2022 na gipasugdan. Iyag yung administrasyon niya karong 2025 na human. Pero naasay video nga gipakita nga nag-announce si BP Sara katong mayor pa siya, iyang naong bata pa kaayo. 2018 ningon siya, magpasalamat ta sa Republic of China kay niya natay grant nga 1.5 billion para itukod bag-o na sad na nasa tay bag-ong taytayan unya ug ato na ning ma-implement. Karon kinsa may kuan nila ana nagsultis tinuod. I-check lang nato. Pero ang nabiliban nako ni BP Sara kay gi-interview siya naa sa diha sa social media. Gipugos gyud siyang pangutana, unsa may imong comment nga giangkon man ni President Bongbong Marcos nga sa iya ning administrasyon ang maong project. Di ingos BP Sara, di lang ko mo comment ana. Basta ako sa akong nahibaw-an isip Mayor Cos Davao ang naghatag ana nga maong pundo mao ang Republic of China niadtong 2018. Mo na magpasalamat ko ni former President Rodrigo Duterte kay siya ginaningkamot og maayong pangitag funding para ana unya ang Republic of China. Isa unsa may mo ikasulti ni Bongbong Marcos, isa ay di lang ko mo comment ana, basta magpasalamat ko ni former president kay mayor pa ko, mo nay akong nahibaw-an kay amo man ang proyekto. So wa siya manaot, iya lang gisulti ang tinuod. Atong i-check. Kay nga naman, ato ng katungod, isip katawhan, ang pagsuta sa kamatuoran. Dili lang ta magsigig uyon-uyon. Kay ang resulta,
ghost projects ang ilang ipresentar. 5,500 flood control. Man, ghost di ay ang kadaghanan. Na day mga, di nung kadaghanan. Mga almost 500 ang ghosts flood control projects. Iuli na nako ang 60 billion nga nakuha sa PhilHealth nga pundo. Karon ko noon, abot nag almost 1 year gikas pag-declare adto sa atong talahorong presidente, wapa mauli. Atong mga few days ago, may-declare na ang Supreme Court ang votation 15-0 sa petition dito nga ipa-declare nga ang 60 billion is napagkuha sa gobyerno sa pundo sa PhilHealth. Adi mo na 60 billion, kuan man to? Pila to? Lagi 60 billion ang nakuha, pero 89 gid unta to billion ang kuhaonon. Nahibilin ang 20, ang 60 pa'y nakuha. Kaya naamay ni file o petition nga to Supreme Court, mga lawyers. Nya karon gi-aksyon na sa Supreme Court, 15-0 ang votation. So sila yung 15 ka Supreme Court justices, unanimous ang ilang votation nga unconstitutional ang 60 billion. Unsaon man aron pag-uli nga 1 year naman pag hisgot sa atong presidente nga iuli wa pa man mauli, napakay ikauli. Nya kwarta man na nato, kwarta man na para ipahiluna para sa mga masakiton. Mutana ko dito sa DS karong December, pila na may among makuha kon naay masakit ug mangayo mi. Ingon din sila, sus pader, murag 1,000 na lang gyud ang among maximum ikahatag karon before mo end ning December kay gamay na lang jud kay tag budget. So kung pa-hospital ka karon, mudangop ka dito DS o sa PhilHealth basig wa na ihatag. Ana, sa una makakuha man tag na tag 30,000, napay 20, napay usay 50. Hangtod nahimo na lang 5,000. Karon kuno 1,000 na lang abot unsa ka tinuod. So ay ra gud ninyong pa-ospital nya pangayo mo dito. Aron makahibaw gyud mo. Ako lang ning gipanghisgutan ba kay nganong nang hitabo man ni kay wa ta mo gamit sa atong powers sa pag-elect og officials. Wa ta mo gamit sa atong powers og mga katungod nga kamautang muilis og mga officials. Di ta magpadala sa ilang lingla-lingla. Mo nang avoid vote buying. Kay diha gyud gasugod ang tanan. Kanang kusog mamayad, inig panahos eleksyon manghatag bisag ginagmay og dinagkong kwarta. Mangurakot gyud na inig lingkod ana. Nya dayon tag singgit-singgit, wa untay corruption, why corruption? Nya siging dawat inig panahos eleksyon. Pagka nganong imo mo sa nang gidawat? Nya napay ilang panikas anang naang counting machine. Daghan sa kayong accusation ana, napay mga pending cases ana nga gi-file ngadto sa Supreme Court para lang gyud matino kung tinuod bang naay panikas. Kay naay daghang moingon, wa man ko nibutar ana. Nganong nganong nidaog. Ang pinakakatawanan kay ang napildi mao'y nilingkod, ang nidaog mo'y nasuspenso. Unsan klasihan na natong kumilik kung saan? Ato sa nang i-check, nga mura na magsila na may gabuot ang mga tao, nag-ilik aning maong kandidato or kandidata, niya gisuspenso pagdaog. Ang katunong wa giilik sa mga tao, mo'y gipalingkod. Ang kumilik ray gabuot. Unsa man ang klasihas kumilik? I-check sa nato. Kay kana sila na appoint na diha by virtue of the power of the appointing officers nga elected nato nga mga tao. Pasabot para gyapon na sa mga katawhan, dili pag-abuso sa katawhan sa government nga mao ang mga tao. Kita sa mga tao nga Katoliko, mga Kristiyanos, giabusuhan sa tasiyawa. Gidaot ang atong moral and spiritual wholeness. Ngano man kay wa sa ta mo gamit sa gahom. Matud pa ni Kristo, matud pa sa Ginoo, kung musulti gani ko nga liko suwa, liko dayon. Ug mayon kong liko too, liko dayon. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing na
Ato maginang power ang pagdesisyon. Mupalit na kag slot karon. Ingna ko no. Giingna nakas Ginoo nga palit og slot. Nya motubag sa na imong tupad pakapinan maganig ticket sa Sweet Notes. Di ba? Ang gisulti ros Ginoo nato, labi na kitang taga Compostela, online o territorial parishioners, ang gisulti ros Ginoo pamalit mog slot, pamalit pagyud mog tickets. Ing kakadaghan ba nang palitonon, Lord? Og inyo ning paliton, mabulahan ang inyong kinabuhi. Kay makapanindot ni sa inyong kahimtang o sa inyong simbahan o sa simbahanan. Mga igsoon, wag tangon sa natong yawa sa kadaw, yawa sa pagka ang kaugalingon ra gyud gihuna-huna. Wag tangon sa nato. Ato nang huna-hunaon ang katilingban. Lingi-lingi alas inyong mata unsay nahitabo dinis atong parokya karon. Sukad nagkuyog-kuyog ta for about mga pila na ta ka buwan? August, September, October, November, December, mga upat. O gahapon, among anniversary sa pizza, no? Mansari di ay, Mansari. Pizza 5 mo miniabot dire. O, sa to pa, mga upat pa lang takabuan nga kuyog-kuyog, tanawan ninyo unsa may nahitabo, nag-anam og kabati o nag-anam og kanindot ang ato dinhing simbahan. Padayon pa mo o dili na? Mamalit mog slot o dili na? Hinaot unta dugay pa mo mga matay.